everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. I-check nila ang mga CCTV sa mansyon o sa servants' quarter. Unsa? May mga CCTV sa servants' quarter? Hello? Hello, Han. O sa tayo mag-isulti? May CCTV din sa akong quarter? Ito, ako. Pagkitaon na ito. Ato na yung gubon sa nang wa pa mo abot ang mga technician. Sige. Pangitaon na to. Nangurog man ka. Angel. Naglisod kong tawag ni Aghan. Naglisod ko nga mo pakalma sa akong tingog nga as if walay nahitabo. Pero, ni-success ka. Nakaya ni mo. O kay nakasugod ka naman, barugi gyud na. O kinahanglan, nga hugot gyud ka ha. Ayaw gyud luag-luagi. Mas mabuang ang tao kung i-ignore lang kaysa sudya-sudyaan pa. Uy, wa pa day ka mahuman og hilak? Wa na gid ay kog man ako si Ryan, Angel. Ay, di ko matubag-anak. Ihanging lang ng pangutanaha o padayon ta sa atong plano. Timing sad nga, musugod na kagtrabaho sunod simana. Sayo na kayo na itong matuman ang atong plano. Kayahonin ako, Angel. Good! Kayahonin ako. Huwag yun lagi ko nakita nga CCTV camera. Ako sad. Tinuod ka ha? Or giati ka lang ni Irene? Tingalig mga hidden camera. Parehas ko na makita na to sa mga salida. Nga itago sa mga dahon, sa tanom. Kundi ipilit ilawom sa lamisa. Itaod sa stuffed toy. Or bisa nasa lang. Kadang mga gagmay nga kamera ba? Sige. Pagtao na itong balik. Mayo tag makitaan yun na to. Sa di pa mo abot ang mga technician kung di na itong makitaan, patay ta. Pangitao na lagi na itong balik. Human naman kag CT scan, mula ka na ko. Mamalit na ko imo mga gamit. Mamalit na lang ko Apiki na kayo sa oras kung magkuha pa ko. Okay. Ako na lang mamalit, Angel. Ayaw lagbiya si attorney. Okay ra ko biyaan una. Mo alim sa tukaron ang akong assistant sa opisina. Dila sana ko siya palakon. Hangtod di mo balik. Okay, let's go, Irene. Kadiyot di ay. Unsay size mo underwear? Large? Okay. Boxers lang palihog. Okay. Tana, Irene. Kipalingot man kong galit. Kipaningot lang kong maayo, uy. Umadyo ka nakita bisan usa. Hawa naman yung among quarter. Umakay ko yung mga gamit din Masa ko nagibutang ang kamera kung doon naman? Doon na gina. Karon na nako na huna-huna. Imposible to nga dili butangan og hidden cameras ang servants' quarter. Pero asa na lagi? Asa man na ito pahitaon? Ngano ni aman ta sa ladies nga sa men's man akang attorney? Unahon lang nato ang imo. Ipauhay lang to kang attorney. Unsa? Hoy, Angel, dili na ta maglangay, uy. Kinahanglan na kayo to ni attorney. Kinahanglan na kayo to sa ospital. Kay bawo ko. Pero, dili ko mahimuta nga di ka pamalitan. Nag-shopping naman gud ta. Bago ra ba ya to?
Unya, wa may pang-work adto. Kanang pang-work sa opisina ang atong paliton karon. Sa laing adlaw na lang na, uy, Angel. Basta, kay karon ta mamalit. Ayaw ka balaka sa mga gamit ni attorney kay dali ra na. Ah. Oh, kini ay, isugod ni. Oh, ala, ang bata na hagbang! Shh! Okay na, safe na ka. Stop crying na. Anak! Salamat! Ma'am, salamat, ma'am! Salamat sa pagluwas sa akong anak! Sa sunod ayaw ibuwag ang imong anak. Labi na, ngayon na ang pangidaron. Sipatit kaayo na. Nalipat raman ko kadali. Nawa naman dayon siya sa akong kilid, ma'am. Salamat gid kaayo, ha. Dagan gid king salamat, ma'am. Angel, picture ko no, kauban ang bata ug mama. No pictures na. Natruma na yun ng bata. Murag mahadlok lagi nimo ang bata. Nahadlok lang ni siya sa nahitabo, uy. Oh, sige na. Adto na, mi. Salamat, ha. Uy, usa day ni. Mao to hinungdan nga nalangay mi. Pasensya na, attorney. May problema. Ilisin na si Attorney Angel. Ha? Ako ra. Okay raman ko. Aw, Lugawa sa nimo Irene uy. ang ako man lang good nga. Ako ra. Ako ra mag-ilis. Kaya rin mong muadto sa CR nga ikaw ra, attorney? Oo, kaya ra. May problema. Lugawa nimo uy. Ako may mong pailiso ni attorney. Usa ko asawa. Sorry, Angel. Natural lang gyud na nimo sa nga moatiman gyud og laki. Sorry. Murag dili to mao pagkasulti hada. Pero ako kay baon saon ka sa pagsulti. Ang buot na ko ipasabot ba nga maayo gyud ka mo atiman. Okay, mao ra to. Maayo ka mo atiman. Period. Husto ka. Maayo ko mo atiman. Pero giluiban lang gihapon. Oh. Pindutagis pamati na ako eh. Yakong gipamalitan sa personal na akong mga gamit. Unsay size sa imong underwear? Hindi nga hawa na ako eh. Underwear. Mao na magina. Pero kanina pagpangutana niya, gipaningot ko. Wa ko mag-expect nga moto yung gipangutana. Lord, salamat kay kayo ha. Hinahinay na kini mo kagidungog ang ako pagkampo. Magkawas ako. Mao nga ako, di ko magminyo. Di ko pailan og lalaki. Ha? Ay, magsakit sad baya akong dughan magtan-aw nimo. Lami nagkiking atuon si Ryan og ilambuyog. Ay. Pero sa ako nang giingon nimo, mas nindot ang sweet revenge. Mas sakit, mas satisfying ang resulta. Pasensya na, Angel, ha. Dili pa man ko na ko kapugan ang akong luha. Okay ra oy. Kasabot ra gyapon ko nimo. Pero gikan karon, hinay-hinayi sa pagpatiga ang imong kasing-kasing. Ang mga lalaki dili na angay hilakan. Kitang mga babae dili na to deserve nga pahilakon. Correct. Oh. Dili gid tinuod angay nga pahilakon ang mga babae. Tungod kay ang mga babae, angay lang nga panggaon ug mahalon ug labaw sa tanan, ampingan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.